sa tabon-tabon, masugunta ang katao maning kalibutan. Gidayan-dayan ang tanahigmata nga kalanggaman, nga nanagawid ning kabukiran. Ug mupatulong sa pagsalog sa kahapon, ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa magkasaw sa gagamno, kakianot-anot sa pulog ning mga luha. Wa kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan.